Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nasuko ka na ko? Oo man. Pero walang ko kauyon. Pagtarong di aharon eh. Bisag dili pa kumusulti nimo. Nahibaw na ka nga kalipay na ko nga mawa si Idana ini kalibutan na. Unya karon. May na nimo kung unsay nahitabo niya karon. Kung unsay nahitabo karon ni Idana, kinsa pa may makaluwa sa imong kahimtang karon. Maugani nga atuan na lagdiretso sila si Ruel og Divina. Kay sila mo ay akong gitahasan ini. Patawaga sila nako kay ako may makigsulti nila. Hunong anang na maligya og nangka badong. Kaya itong pangutanon. Oh, sir. Maayong buntag, Manong. Manong. Siya to. Naalang may pangutana, Manong. Sako pa bagihapon ni sa anda, kinay dapita? Ay, diri na do. Nalapas mo do. Uy. Mao ba? Ay, asam ni mo paingon, ha? At tumos anda. Dito na magikan sa anda, Manong. Oo. Doon naman gud may gipangita. Usa ba inyong gipangita? Nangita mi sa babae nga nawa. Babae nga nawa. Manong. Oo, mana. Aw, saman na kabay hulagwa niya. Ni anong? Oh. Daraw. Awa na. Kanyo ta, kani ko makaklaro. Ay, kuno. Kana. Uy. Yun. Murag na kamayong kining dagwayan, ha? Kini. Ikaturo na ko nakakita ini niya nga mag-agian din, he? Uy. Ha? Sigurado ka, Manong? Ano ba? Asam siya karon, Manong? Naibaw ka ba kung asan siya karon? Asa man? Ang akong nahinumduman nga katapusan siya miagi din, he? Murag paingon to dito sa buhay na swerte. Mao ba? Kano saan mo siya katapusang nakitaan, Manong? Gahapon lang. Bago pa. Gahapon. Nagsinina to siya, brown, uya. Nagkasunas yung maong. Sige, Manong. Dagan kayo salamat. Pero yun na, usam din ito mo itong babayana. Uy. Ha? Kay ngano mo dahil, Manong? Ano na ba siya problema sa pangunauna? Ay. Wa man. Okay naman to siya. Kay ngano mo dahil? Kaysa ako magutanaw, mura man ugwa siya siyang kaugalingon. Mao ba? Sige, Manong. Di na may magdugay. Mubalik mi sa among agi. Tuod, ni ay kong palipay ni mo. O, dagan kayo salamat. Salamat po nundo. Badong, tana. Balik sa agi. Okay. Ups. Uy, kalakin pinawanga. Wa ko makauyon ang gibuhat nila ni Leslie. Unsa man kay nitabo karon ni Idana. Wala sila kung makita sila si Ruel o Divina. Buset. Asa makakupaingon din eh. Kinahanglan nga balik ko na ko si Leslie sa ospital. Unsa na may balita, Badong? Ay, pastilan. Gahapon pa ming milagbas. Gikan sa amihan, balik sa kasadpan. Wa gano makit Idana. Maulagi. Ngano na abot mang mo sa kasadpan, Bads? Nga, dito ramang ka pahingo si Dana sa anda. Abigil niyo, Nainang. Nay nagkasulti na mo nga. Nakitaan ko nila si Idana. Ha? Kisa may nakakita, Bads? Kisa, di Una, Bads? sugdo na gini ha. Sige. Una, katong tiguang dito sa taytay. Katuluna ko niya nakita si Dana nga nag-agi-agi dito. Mulagi. Unya. Unya mingon nga, paingon ko din sa buhay na swerte. Malagay. Among gilahos.
Oh, Lahos mi kasadpan. nya. Unya naasay nakasulti na mo nga. Mga 5 katao ang nakakita sa bidana. Lah, Mao, 5 katao nakakita idana. Mao, milahos mis tumoy. Tumoy na sa... tumoy. Pero, Oh, wa gid na mo makit-i si dana. La. mau ba? Pero, doon na lang may kanang di maayo nga balita nga among nasaksihan ba? Kamu may nakasaksi. Oo, mo na. Ngayon sa man. Kamu may nakasaksi o lain may nakasaksi. Datan. Sa man kuno. Karuhan na dapat liban. Siya man Ito daw na ito. liog mo man. Atong reporter wa mo ni klaro ay. Nila mo. Duda ko naman, binayran yung tikas na. Binayran ka daw. Nakit-ang ko na si Dana nga daw wa sa iyang kaugalingon. Unsa? Unsa? Yawags na. Wa siyang kaugalingon. Unoy, as in, ha? As in, wa kuno sa sarili. Out of her mind. Oh my God! Oh my God! Mao na nga nakapag-uol ginamo ni sa Nelson. Nag-uol kami, nag-uol mi. Gol, gol. Mubalik na sa Bicalon og suhid sa palibot. Di mi mo noy. Hangtod ka di mo makita si Dana. Ay, mau lagi. Simba ko lang palayo ba, simba ko. Walang utay daw tang na itabo ni Dana. Makitaan raw ta nato to siya ba? Bitaw. O sa may atong buhaton karon. Mukuyog mi ninyo, Puldo. Kuyog mi. Ay nala mo pagago ng... Tinang. Tagparuson tayo noong ka. Nagmanang nakadako, Puldo. Imo kong asawa ay. Ako lang mo subject na. Ay mo pagago, ay mo pagago. Ikaw na Ay, isulti ba? ikaw na lang, Jibaj. Ay, Ikaw na lang. isulti ba? Jibaj, ikaw na lang. Pagago. Total. Nahibaw man kapulisan ini. Muna kay... Mataglungsod. Nahibaw na. Mahitungod di Dana. Gitawagan na nako si Gobernador bahin ining kaso ni Idana. Muhatag usab sila og dakong ganti sa mga tao. Kabakatudlo ko na inagyod siya. Mayo noon, Papa. Nalipay kay ko ni Ana balita. Kung tinuod man gadaghan ang nakakita ni Idana nga naglakaw-lakaw sa kadalanan. Posible nga tinuod ang ilang giingon. Nga nawha siya sa iyang kaugalingon. Malagbit pa. Kung tinuod nga, ilag yung nakita si Dana. Kay kun naa pa siya sa iyang tarong nga una-una. Muli yun siya sa iyang gigikanan. Maugyo ka na, Papa. Pero ang dakong pangutana, kung si Idana basab gyud ka ha, katong ilang nakita. Amo ipakita nila ang picture ni Idana, Papa. Positive ang gyud. Nga, siya gyud kuno ang ilang nakita. Gikan sa taytay, paingon nga to sa anuling. Si Dana gyud ang ilang nakita. Ikaduhang pangutana, kung naabot man siya sa anuling, asa naman kasab siyang dapita sa anuling ron nagpuyo? Munid akong problema. Munid akong pangutana, Papa. Kay posible man sab nga milahos pa gyud siya sa pikas nga lungsod. Correct, usto ka. Muna'y atong supayan og maayo. Mayon taog na paylaing saksi nga magkatudlo na to. Kung kinsay katapusang nakakita niya karon. Ang nakalisod manggod pa, kay ang itudlo sa tao nga magbalik-balik naman kuno si Idana. Gikan sa amihan, unya, muatos kasadpan. Mga makalibog yun kaayo. Gipaibaw naman ka ni mo si Hippie bahin ana. Oo, naibaw na si Hepe, suka pa kagahapon, Papa. Bueno, ato na to si Mayor karon. Karon gyud ayon. Ako siyang istoryahan mahitungod ining balita. Sige pa. Kay manlakaw may pag-usab si Badong. Subayo na mo og balik ditong dapita. Sa posible nga nahimutangan karon ni Idana. Nahala sige, paningkamuti ninyo. Kay mamasin tang tanan sa mga posibleng dapit nga atuan ni Idana. Hello. Asam ka? Ni ako sa rest house. Ano na ka diha? Di biya gide ka din eh. Ayaw na pagtagagpangutana, Ronnie. Unsa man? Nakitaan ba di mo sila si Ruel o Divina? Wa sila sa ilay. Ako gitawagan ang ilang number. Di sad silang kontak. Ani ako sa rest house aron kitang duha ang magsultihanay din eh. Sige, pabuta ko diha.
Pisit. Hain naman ka sila Strowell o Divina. Ganong tili naman ako sila makontakt. Pisit. Kinuo ko, Puldo. Kung tinuod gawa na si Idana siyang kaugalingon, anong nahitabo man intahon ni niya? Unsa man gyud ay nahitabo niya? Mo lagi. Muna itong iampumak. Nga di lang unta tinuod ang mga balita nga atong nadungog. Bitaw. Mayutag makita na siya, Puldo. Mo lagi. Magampo lang yun ta. Asa na magkataon siya ron? Di gud mahimutang nga kung huna-huna kung asa na siya karon. Rini lang ka maka. Kay doon ako eton. Asa man ka paingon? Muwato ko sa bungtod na ako'y susihon dito. Unya. Biyaan lang ko di mo din, he? Ay, mubalik ako dayon, oy. Ay, kinuo ko. Ayaw ba yung itaw pagdugay ha, Puldo? Kaya wala ba tao kay kauban din, he? Mo lagi. Di ka nga mabala ka din ni kay naidagang katabang din is mansyon. Nahala sige. Lakaw na. O balik ko niya dayon. Lahos pa gyud sa unahan, Badong. Unsa man yung napita din, sir? Nalapas na ta sa kasuhay. Kasuhay. Pero suway lang gyapon nato sa unahan. Magpangutan na ta dito. Yes, sir. Isang kaning nawag. Oh. Hello? Hello, sir. May hapon. Si Sir Nelson ba ni? Oh, tabi, kinsa ni? Sir, ako tong tao nga imong gatagan og calling card nga tagalangkis. Oo. Kumusta, sir? Balik mo din ni sir. Nakita na mo ang babae nga inyong gipita. Unsa? Nakita na ninyo? O sir, niya na mo siya doon sa barangay hall sa Langkis. Magpaabot mo din ni sir. Oo. Sige. Padaong na diha. Sige sir, amping mo. Salamat kayo. Bye. Sir, unsa man? Nakita na si Dana, sir? Nakita na? Oh, Badong. Balik na sabta sa agi. At doon na to siya sa barangay hall sa Langkis. Oh, sir! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!